Mga sangguniang kabataan kun SK leaders gikan sa nagkadaiyang dapit sa nasod, gibansay. Kini ang negosyo sa kabataan nga suportado usab sa kagamhanan ubos sa public-private partnership. Ano ang report ni Alan Domingo sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Si Janice Tanio gikan sa Dinagat Island, gawas nga SK leader, usa-usab siya ka online sealer. Apan ang ginagmayng panginabuhian apektado human gipahapla sa bagyong Odette ang ilang dapit. Busa menungdanon kaayo alang ni Janice ang konkretong giya unsaon sa pagbangon ug masustinihan ang negosyo nga kanhi gisudlan. Akong nakatunan is faith in God first, faith in God. Magtuo ta sa Ginoo, then actually dapat ang imuhang kuan kanang ihatag nimo sa imuhang gusto nimo mga goal, ihatag nimo kaugalingon nga dapat focus ka sa imuhang online selling ana siya kasi magduha-duha mangud ko, sir. Kining SK leader gikan sa Olongapo, adunay sari-sari store ang ilang pamilya apan mas maayo gyud kuno nga maghimo siya og kinaugalingong negosyo. Busa dako ang ikatabang sa sama nilang mga batan-on nga maedukar sa saktong pamaagi aron mulungtad ug mas mutubo pa ang negosyo nga ilang sudlan. Hindi ako naniniwala na palagi lang po tayo dapat nag-work lang po. Dapat meron din tayong magiging sustainable income na all throughout the process, may sipag ka na nga, kumikita ka pa, pwede mo pa siyang palaguin. Sila kabahin sa 700 ka mga youth leaders sa tibok nasod nga gipaubos sa mentorship program sa pagnegosyo o entrepreneurship concept. Tungod kay leader man sila sa kabatan-unan sa ilang mga barangay, maggamit nila ang ilang makatunan sa pagpaambit ngadto sa ubang mga batanon sa ilang komunidad. Suma ni Jupin Romero, ang senior advisor sa Go Negosyo, nga ang programang Negosyo sa Kabataan gitumong dili lang sa pagtudlo unsaon pagsugod sa pagpatigayon kun dili unsaon sa pagpalambo sa katakos nga gihuptan ng daan o gitawag nga entrepreneurial skills. Lahat dapat ng tao may entrepreneurial mindset. Kasi gusto natin, lahat ng Pilipino, yun bang natural character natin na we know how to look at problems and solve these problems. Yung resiliency natin, we apply it in our daily lives and our livelihood. Lakip sa panginabuhian nga naisgutan ang agrikultura ug turismo nga mahinungdanon kaayo. Gusto nating mapalitan ang isip ng Pilipino na sa agri talo ka, nalugi ka. Sa totoo lang, sa agrikultura, panalo ka. Food security yan eh. Ang kalampusan sa negosyo, makamug na usab og positibong resulta nga maghatag og trabaho sa mga nagkinahanglan. Mato ni Joey Pilais, ang Executive Director sa Development Center for Future Leaders, nga tinguha nilang mapatuhop sa kabaranggayan ang negosyo busa gibansay nila ang mga SK officials. We want them at the barangay level to be enablers of business, no? Tutulong sila sa mga entrepreneurs, no? They will support local entrepreneurs. Ang SECA Negosyo sa Kabataan Entrepreneurship Development Training gibuksan ni atong Agosto 24 nga gitampungan ni Jose Maria Concepcion, ang Go Negosyo founder nga maoy keynote speaker. Anausab ang mga top-ranking officials sa Department of Trade and Industry, pinanguluhan ni Secretary Alfredo Pascual. I was Vice Governor of Misamis Oriental. No, nakita ko na yung mga SK ang project, basketball court, yung mga sports. So, wala namang masama doon. But we need to give them other ideas. No? Especially that after SK, they will have to find jobs and livelihood. Uban ni Godfrey Elian sa kamera, ako si Alan Domingo para sa One Mindanao.